Sa atong video karon kay igsuonan, atong paghisgutan ang function sa flesh ug spirit. Flesh versus spirit, unod versus espiritu. Ang unod ug ang espiritu dili gini sila magkasinabot. Permi ni silang nagkasumpaki kay dili man ni sila pareha og function. Dili ni sila magkasinabot tungod kay ang buhat sa espiritu lahi sa buhat sa unod ug ang buhat pod sa unod nun natong pagbati lahi sa tinguha sa espiritu. Unang kining duha permi gyung nagasumpaki. Nag-ingon ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 16, apan ako magaingon, magawi kamo diha sa espiritu ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Mao ni buhat si Apostol Pablo kay suunan nagapahimangno nato diri nga managawi kuno ta diha sa espiritu ug ayaw ninyo tumana ang pangibog sa unod. Manay giingon ug gipahimangno ni Apostol Pablo nga dili ta managawi diha sa unod kun dili magagawi ta diha sa espiritu kun nagapasakop kita diha sa espiritu. Kay ang mga pangibog sa unod kasupak sa espiritu ug ang mga tinguha sa espiritu kasupak sa unod. Kay kining duha nagasupakanay man ang usag-usa aron kamo dili makahimo suot ninyo pagabuhaton. Tin-aw kayo kay igsuonan ang kasulatan ni Apostol Pablo nga ang buhat sa ato ang espirituhanon lahi kay sa unod tungod kay nagapirmi kining nagasumpaki kining buhat sa atong tawhanon sa ato ang unod nun supak diha sa espiritu ug ang buhat po diha sa espiritu musupak pod ang ato ang unod. Flesh versus spirit, unod versus espiritu ug asay imong gipakaon ani, asay pirmi nimo aning gipakaon mao ni ang kusgan, mao ni ang mutambok. For example, ang imong unod pirmi nimong gipakaon, ang imong pirming gitan-aw mga worldly joke, worldly prank, mga pangibog, mga pagtan-aw og mga skandal, mga pagtan-aw og mga salida nga mga worldly, mga pagpaminaw og mga music nga mga worldly, mga mobile games ug uban pa. Kanang hilig nimong tan-awon sa imong unod nun nga pagbati. Muna say kanang hilig sa imong flesh. Kun pirmi na nimong gitan-aw, pirmi nimong gipakaon ang imong unod. Once nga pirmi nimong gipakaon ang imong unod, mo na siya mutambok sa imuha. Pero kung imong gitagaan ug kalanon ang espiritu pinaagi sa pagampo, sa pagprayer, ang pagkaon sa to ang espiritu mao ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagampo, pagtuon sa pulong sa Ginoo, pagfellowship, pag-evangelism, pirmi kang nagtukaw sa pulong sa Ginoo, mao nay imong gipakaon ang espiritu. Once nga pirmi kang nakatutok sa pulong sa Ginoo, once nga pirmi kang nagtukaw sa pulong sa Ginoo, ang imong espirituhanon pod ang mutambok. Mao na kay igsuonan kun pirmi nimong gipakaon ang imong flesh, ang imong unod sa mga worldly nga mga pagkaon. Pirmi kang naminaw sa mga dili unta angay nga paminawon, basura sa imuhang hunahuna. Kana mga basura unta na sa imong hunahuna nga angay nimong i-remove, dili angay paminahon. Abi nimo kay igsuonan, dili tanan natong nadungog nga makaayo sa ato ang espirituhanon. Dili pud tanan ang atong nakita nga makaayo sa ato ang kalag. Kay ang mata nato mao ni bintana sa ato ang kalag. Dapat kun ikaw o sa kasundalo ni Kristo, pilion nimo ang angay nimong paminahon. Dili ka maminaw atong dili makahatag og pagtulunan sa imuhang kaugalingon. Dapat ang usa ka Kristohanon mabinantayon. Dapat pilion nato ang angay natong tan-awon. Kun usa nakakasundalo ni Kristo, makakita kag talan-awon nga nindot sa imong paminaw sa imong place na dili ka bubuton sa espiritu. Imo na siyang scroll, dili nimo na sa paminaw, dili nimo na sa tan-awon ng mga malaway nga mga video. Dapat imuhang did-an ang imong kaugalingon. Mabita na giingon ni Kristo, kung kisa to mosunod ka nako kinahanglan nga isalikway niya iyang kaugalingon o pasano niya ang iyang kaugalingong cross. Kauban na mga kaigsuonan sa pagdinay sa itong kaugalingon nga bisan og ganahan pa ta ining tan-awon, maibog pataan atong did-an na atong kaugalingon, ato nang scroll. Kay once nga pirmi nimong gipakaon ang imong unod, maupod na siya ay motambok. Once nga tambok na imong unod, pildihon na ang imong espiritu. Muna nga kung moabot nimo ang tentasyon, matintal lang ka ditso-ditso, makasulod na lang ditso ang yawa tungod kay giablihan man nimo ang pultahan sa yawa. Dapat sirado ang pultahan sa yawa para dili makaditso-ditso sulod sa ato ang hunahuna. Ang atong isirado ang atong mata, ang atong ablihan nga ang gawang ragyod nga para sa Ginoo. So muna kay igsunan nga atong batasanon, nga atong pakanon ang ato ang espiritu.
sa mga espirituhanong pulong. Atong disiplinaon ang atong kaugalingon nga dili ta magpasagad sa ato ang pagkakristohanon. Maging aware po tayo kung maro ang yawa, dapat magminaro po ta. Sukla nato ang yawa, unsay pamaagi aron masukla nato ang yawa? Simpre magpakabalaan ta. Mabita na giingon ni Jesus nga dili kamo makasulod sa gingharian sa Dios kung dili kamo magpakatao pag-usab. Matod pa ni Jesus sa John 3:3, ug si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Mitubag si Nicodemo, ug si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan og himugso? Ug si Jesus mitubag, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gianak sa unod man ug ang gianak sa espiritu man. Mga kaigsunan nga kinahanglan nato nga maghari gid nato ang espiritu, dili ang ato ang tawhanon nga pagbati tawhanong kinaiya, kundi ang maghari nato bala ang espiritu ang maghari sa tuwa. Kay nag-ingon si Jesus nga dili ta makasulod sa gingharian sa Dios kung dili ta mataw pag-usab diha sa espiritu.